usapa maayong buntag kan atong tanan. Ang atong ebanghelyo nagahisgot kini og mga kalipay tungod kay ang gisangon ilang nakita, ilang nabati nga ang gihatag sa Dios kanila ang gahom sa paghingilin sa mga masakiton, sa ilang mga sakit o bisan pa man ang sa mga giyawaan. Ilang nabati kini, munang sa ilang pagbalik malipayon kay sila. Niingon din sa atong ebanghelyo nga ang 72 ka mga tao malipayon nga mipauli tungod kay nabati nila ang gahom nga gihatag sa Dios sa matag usa-usa kanila. Mga igsuon, sa atong pag-alagad sa Ginoo, atong hinumduman nga ang Ginoo sa tanan maayo. Sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 17 nga malipayon kaayo ang mga bisan, ang mga yawa mipatuo kanila sa ilang paghingilin kanila pinaagi sa imong ngalan. Apan ang Dios dili kini ang importante. Ang importante niini nag-ingon ang Dios tungod kay ang atong mga ngalan nahisulat na sa libro sa kinabuhi. Di ba mga igsuon? Sama sa usa ka estudyante sa iyang pag-eskwela, giagi siya grade 1, grade 2, hantod ni graduate pagka-elementary, hantod ni high school, hantod ni college, hantod na kahuman. Kinsay magmalipayon? Siya mismo. Ikaduha, ang iyang mga mahal sa kinabuhi. Pero mas malipay gyud ang Dios tungod kay ang gisangon kanimo nga pagtuon sa pagtulunan sa kalibutan ngani. Ang Dios nalipay niini tungod kay gituman nimo. Wala ka nagliba-liba, wala ka nag suroy-suroy dito sa kadaplinan. Imong gituman mausad kini mga igsuon. Kita gidasig ta nga malangalagad sa Ginoo. Kay ang ato kunong pagpangalagad dili gyud kini makawang. Bisan gamay nga pag-alagad sa gingharian sa Dios, dako na mga igsuon. Ikalipay munang giingon nga kun usa ka tao nga magbag-o sa kinabuhi ug mobalik ngadto sa sabakan sa Dios, libo-libo ka mga anghel ang magakalipay tungod sa tao nga mibalik sa sabakan sa atong amahan. Inaani mga igsoon, sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 19, si Jesus miingon pamati kamo. Mga igsoon, ablihan nato atong mga kasing-kasing sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Labi na gyud ugma sa atong pagsimba. Ang pinaka-importante ang Eucharistia. Kay maugi kini ang pundasyon, maugi kini sentro sa atong pagsimba. Tungod kay maugi kini ang gihatag sa Dios. Ngano? Nga makaingon ko ni ana. Tungod kay daan sa Eucharistia gipakita sa Dios ang iyang dako nga gugma sa matag usa sa kanato. Subo kayong palandungon sa uban mga lugar. Dunay mga trahedya sa Cebu. Ang linog ni abot sa ila. Bisan sa ato, ni abot man sa ato. Pero mura gid sa na akong ikakuan. Ikasulti kung nay mangutana sa ako. Diri sa atong syudad sa Hingoog City, nganong dili moabot ang trahedya tungod kay daghan nga Kristohanon ang mag-ampo. Kita sila ang mga uban mga denominasyon munang pagkaipingon dayon ko nga Lord salamat gid Ginoo tungod kay
sa mga panahon nga dunay mga kalamidad, kami diri sa syudad sa Hingoog naiway. Wala may labot tungod kay mga igsuon akong ipanghinambog sa dinhi sa Hingoog City. Daghan ang may nampuon, labi na sa Misamis Oriental. Sa ato Lucas Kapitulo 10, versikulo 21, ang Diyos nag-ampo sa amahan. Kining iyang pag-ampo, nagpakita nga ang gasa nga iyang gihatag wala magbase sa kahibalo sa tao. Ang tanan kahibalo, naglakip na sa pagsalig ngadto sa Dios. Mga igsoon, sa pagtuon pa lang nako dani murag ni tuhop sa akong kasing-kasing nga ang Dios wala gid siya nagpili. Kinsa ka man, unsa ka man, guwapo ka man, pitos ka magpanarguay, ang Dios walay gipili, patas ang tanan. Ang gasa sa Dios mga igsoon nga gihatag sa matag usa kanato, gasa gyud. Dili siya mag-ingon nga ipalabi lang nako ni tungod kay gwapo ka. Kini mo itagaan nako sa maayong panabot, kaalam, grasya, panalangin. Dili mga igsoon. Kay ang Dios patas. Tanan mga tao, labi na kadtong tao nga muduol og musampit kaniya, iyang dawaton pinaagi sa iyang gugma nga gihatag kanato tungod kay ang Dios ba gugma mga igsoon. Nganong makaingon ko ni ana nga ang Dios gugma tungod kay ang hangin nga nisulod sa atong lawas, ang hangin nga nisulod gawas sa atong lawas, dili kini mabuhat sa usa ka tawo. Dili kini mabuhat sa usa ka propeta, usa ka bantugan nga magwawali. Ang Dios lamang. Mga igsoon, siya lamang ang makahatag o gininhawa sa tao. Pero siya rapod ang may katungod nga mubawi sa kinabuhi sa tao. Dili mawala ang atong kinabuhi kung dili itugot sa Dios. Busa mga igsoon, makapadasig nga pagtulunan. Ini sa Barok, Kapitulo 4, versikulo 8, gikalimtan nimo ang Dios nga walay sinugdan o walay katapusan. Ang tao, pag naa na gani sa mga kaharuhay, kahayahay, agkalimtan na din nila ang Dios. Tungod kay nasilaw na sila sa mga bahandi. Pero mga igsoon, ang pulong sa Dios nag-ingon, pasalamati ang Dios kung unsa ang niabot diha sa imong kinabuhi. Kay siya lamang yun ang tag-iya sa tanang butang. Mao ang idasig kita nga mag-alagad kaniya sa kinasing-kasing gayud. Ang yuta ug ang kadagatan, ang tanan nga mananap, ang anaa niini, daygan ninyo ang Dios, luwason niya ang musalig kaniya. Busa padayon kita tanan sa pag-alagad. Aron ang Dios masayod nga kita ang atong pag-alagad mao ang yawi sa kinabuhi sa atong kaluwasan. Yawi, susi. Kung baga musulod kita di ana, kung walay yawi, dili ka maka-enter, dili ka makasulod. Pero kung anaa na kanimo ang yawi nga gihatag sa Dios, kanimo nga ang gugma sa Dios, andam sa pag-abli sa pultahan, aron makasulod ka, moingon dayon ang Dios. Ali, sulod. Ikaw ang gipanalanginan sa akong amahan. Di ba mga igsoon, malipayon ka ita? Kung kita makasulod unya ni ana, nga ganghaan, nga ang atua dito ang mga anghel nga magadah, makita nimo ang mga kaigsuunan nito nga mga katawhan
nga gipa nalanginan sa Ginoo. Ang gugma sa Dios makapadasig sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kay kung wala ang Dios, mga igsoon, wala gid kitay mahimo. Magunsa man niya ang daghan kay natong kwarta. Magunsa man niya ang daghan kay natong sakyanan. Magunsa man niya ang dako kay natong mansyon. Pero kung wala kay gugma, mga igsoon, wala gayoy kapuslanan. Busa, nag-ingon ang pulong sa Dios. Padayon. Dunay panahon nga madiskurahi ka, maluya ka. Pero barog, tindog, pamapaha, padayon. Kay ang pagkadaugan, kung mupadayon lang kita sa pagpangalagad sa Ginoo, ang Dios hatag ka nato sa tanan nga atong gikinahanglan. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Amen. Palihog manindog.